sari-saring luto. Akong istorya karon sa inyo ha. Why o ngano nga wala ko naka-vlog for almost 2 weeks. 2 weeks jud siya wala ko naka-vlog kay nasakit ko. Gidala-dala lang nako akong sakit, abi na ko kanang maay lang siya para sa anang murag kalintura lang nga pasimple lang nga kalintura nga inuman lang siya og paracetamol maulian na. Then while nga nagkalintura ko, naa siya'y nanurok sa akong kalawasan. Pero karon okay naman siya. Naay nanurok sa akong kalawasan nga pula-pula siya nga mura pud na siya og dap nga diri mo turok na sa tibuok lawas. Then katul kay siya, as in katul. Mao to sa pila ka gabi nga dili ko makatulog kay lagi sa kakatol, nagasakit pagid akong ulo. Nagakalintura ko pero dili siya straight, wala-wala siya kalintura tapos maulian na pod tapos kalinturahon na pod. Mao to nga naka-decide ko nga magpa-check up dito sa Panabo Hospital. Then nagapaabot mi sa resulta kay gi-check man ang akong ihi, tugo, tapos giapilan na lang pod og x-ray. Then samtang nagapaabot mi sa akong resulta dito na mi sa kilid, naglingkod-lingkod lang mi. Nindot man dito kay aircon man ang sumuso. Then mo to mga 1 hour na ni kuan ang resulta, nakita dito sa akong ihi nga daghan jud siyang bakterya. Then pag-read sa doktor is nakita nga na ako'y UTI. So kaning UTI di ay klase-klase dai ni siya nga kuan na ay kanang kalinturahon lang ka nga walay moturok sa imuhang nga mga katul-katul. While ang ako is UTI, then na siya nang gawas sa kuang kalawasan kanang mga katul-katul nga di jud nimo masabtan ba nga bisan sahon jud nimo siya kuan, di gid nimo siya makuan, katul gid siya as in. Na di siyang UTI, grabe din na siya pagka nang magrabihan ng imuhang UTI kay kadalasan day ana is kanang kung makaihi na ka og kanang dugo, either dugo or magnana na nanay mo gawas nga nana sa imuha. Pero ako wala pa to siya, padulong pa lang to siya mo, grabe kay makaihi man ko. Ang ako alang ato is kanang ang katul-katul sa akong kalawasan, din dili ko kaihi murag sa isa ka adlaw murag katulo lang, limit kay bisan pagsigi kog inom og tubig. Dili jud ko nagaihi-ihi, dili pareha sa tung wala pa ko UTI. Sa taon man gyud ko mag-ihi, kada inom na ko tubig mag-ihi man gyud ko. Then pasalamat po ko sa Ginoo nga dili gid siya ingon as in jud na grabe gyud ang akong UTI kay natambalan pag gyud siya. Effective kay itong tambal nga gihatag ni doc, tong gireseta niya. Bali 2 ka buok tong tambal nga ginainom nako, then naapod siya ointment nga ginapunas diri. Basta ipakita na ko sa inyo itong mga picture nga katong nag-start pa siya og kuan, katul-katul tong ako ang lawas. Then karon is okay naman siya kay nangalaya naman, pero wala pa gid siya natanggal ang iyang mga kagid-kagid na apa. Pero mahina-hinay na ni siya kawala tungod atong ointment nga mahal kaayo, tag 600. Grabe, tambal lang is 1.5 na. Pero ang pagpa-check up barato lang man, dili man siya ingon nga grabe jud siya kamahal. Then okay kayo ang tambal nga gireseta ni doktor, effective. Yung mga kaagaw, akong advice sa inyo para di mo magkasakit og UTI nga pareha sa kuha, wala man ko niingon nga bawal na mo mukaon og kanang chichirya, bawal na mo inom og soft drinks o unsa ba ng mga parat diha. Ako lang is limit lang mo, dili lang mo magpalabi og kaon og parat, labi na nang kanang mga mahilig og ginamos, kanang mga alamang nga ang uban pa ana gisahon pa gani nila no, sagulan pa nilag kamatis, gisa nila sa ahos, bombay, tapos kamatisan, usay sagulan pa na nila ng alamang og kanang karne, anaan tataran nilag karne, basta lami kay ilang kaon ana. Pwede magyapon siya mo kaon ana, pero dili lang pud magpalabi, gamay lang gid siya. Soft drinks pod siguro kung mamingaw ka mo kuan inom anang soft drinks, mainom ka, pero gamay lang gid siya. Kana pong juice, grabe pud na siya makahatag og kuan, grabe pud na siya makakuan sa UTI ng juice. Inom ta pero tama-tama lang, dili ta magpalabi.
Then kung sa inyong mga sudan, dili po ninyo pasubrahan og butang og mga asin or mga seasoning din ha, kanang tama-tama lang kay makahatag po na siya og kuan sakit. Sakto lang yun ang atong ibutang ana. Tapos iwas-iwas ta sa mga pagkaon nga parat kaayo. Then mag-inom tag tubig 2 ka litro sa isa ka adlaw. Dapat mahurot na nato. Ako kay dili man gud kaayo kung moinom og tubig muna siya nga natamaan jud ko og UTI kay panagsalang kung moinom og tubig. Siguro kung uhawon lang og tubig maayo kanang nagalabak ko kana kusog kay kung moinom ana taod-taod po ko ihi. Pero kanang dili ko manglaba, dili po ko hingin no, mauna nga karon. Sugod-sugod na gyud kog banat inom tubig na lang gyud kay makalimpyo gyud siya sa atong kalawasan. Then diha lang gyud tama ng ako ang video karon. Nagpahibalo lang ko sa inyo nga wala ko naka-vlog mga pila ka adlaw kay nasakit ko. Ayaw mo kalimot og subscribe sa akong channel. Then i-click po ninyo ang notification bell para updated mo permente sa akong i-upload nga mga video. Salamat sa pagpaminaw. Bye! Thank you.